Kung magsigi sa reklamo sa kuha, ingo kong kulto, bad. Sa ato pa nagpabuta-buta sila. Tama? Tama. Ayaw hukmi ang tao, kaya naghukom paghahukman usab. Mga tao dili dapig sa Ginoo, dili din sila mo tuo. Tama gid. Na, buingon sila, buta ba day kami? O kung ingon sila nakakita, ngano mang wala man sila nagbasa sa balaang kasalatan, nga ang tanan nga ako gisulti, naaman na sa balaang kasalatan. Tungod lang sa ilang mga filosofiya. Kung ingon mo nakakita, busasadaan mo. Kapag sa ko, naghukom ko. Kunya, ang ako mga bata, akong pamilya, giingnan ko din, nagpakaulaw, kunong ko sa akong kaliwat. Oy, tanawang akong mga bata, boy. Di ba? Nag-eskwela. Ditudluan ako sila og maayong pamatasan. Nga, mutagad sa labing ubos. O, di ba? Nag-adto ganita sa itong mga igsoong luman. Sila gani na, ang hugot na ko nagsuporta karon kung naay sa lapi. Nga, tapos atong tabangan na ito, muadto ta dito mga tag. Mga na nga ang lisod, boy, kay ang mga tao nga nag-ingon nakakita, o nakakita man na sila, nakadungog na sila ani, pero nagpabuta-buta. Ano man, naagod si Kristo sa labing ubos. Yung ngano may no magsige man tagbuhat og selebrasyon, diin ta manulis. Di ba? Tama gid. Anaam na sa balaang kasulatan. Nya kami wala pod makita sa binuhatan. Tama gid. Tama? Unsa may buot pasabot aning espirituhan ng pagkabuta kol? Anani sa ebanghelyo sa Juan 9. Kay connection mo gani sa to ang pagtuon karon may Anong gasa? o sa espirituhan ng gasa ug sa atong pagtuon po dira man nato makaplaga ng kung sa ta nawahimo diri no sa John 16 ang buhat sa Espiritu Santo. Napamatudan naman na kaya Oo. nasulti kung nagbasa sa Biblia na man na sa balaang kasulatan tanan, di ba? Tama. Asa may kanana kalahian na ning espirituhan ng pagkabuta o napabay tawahanon nga pagkabuta sa may buot pasabot ani kol. Okay, ang gitawag magod nga simba boy, simba sundon, di kay simbahan nga puros na dito. Ang atong giskutan ang atong agalon, lahi ng atong agalon kay naaman tay pulpito, naaman tay balaod, naaman ang hulga. Kaya ang gi-explain nato nga ang simbahan mo na ang templo sa Dios, dili ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Kato pa espirituhan ng kapagabuta kay wala ka naminaw sa giingon ni Kristo, duha og tulo nga maghiskot ka nako anako sa taliwala. Ka mangulo sa imong kaugalingon, dili kay nang mangulo na itaw, mangulo nga naay mga interes. Itong mga butas sa pagka-espirituhan. Mas may siguro boy, basahan na boy na kay Biblia diha. Na. Basa ka parang moingon gid sila nga daghan man ang akong gibutang nga mga magipamong diha nga ang wala po nagbasa kay nagsalig pod sa ilahang tawhanon pod nga agalon, maora na ang ilahang gibasa niya kay naaman sila pilosopi nga ang ilang ibot ipasabot ang simbahan may templo sa Dios, dili ang simbahan duha og tulong magisot gilambuad man na sa una ang templo manang nisamot kadaotan nino ang mga tao tungod sa pagtuo manang naa dito sa binasa ka emas no biyain ninyo ang yung pagtuo, naandan nga pagtulunan kay lisod na hinon kayron pasabton ang mga tao kay daghan naman sila gitukod nga simbahan sa nagkadagan hinon mo ni samot ang iyong kadaotan kay mo tao tong naging vlog na to nga bisan ang yang paryente yang pag-umangkon kung laan ng relihiyon wala na hinon nagrespetuhay. Espirituhan ng pagabuta kay ang kanunay gitanaw ang makita sa mata dalunggan ug madungog sa indalunggan ug mahikap sa inyong mga kamot mo ng simbahan binuhat man na sa tao. Mga basahagod. Okay, mga igsoon no, ato aning basahon no para ato aning maklaro. Ug dinhi din natin makaplagan sa kuan sa Juan 9 sa bersikulo 35 hangtod sa 41. Si Jesus nakabalita nga ang tao nga iyang giayo gihingin lan nila gikan sa sinaguga. Kunya nakita niya ang maong tao og ingnan. Bituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-an ako kung kinsa siya aron buto ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao mingon ug miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus mingon, mianhi ako niining kalibutan na aron sa paghukom, aron nga ang mga buta makakita, ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Parisiyo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, buta ba di usab kami?
Si Jesus mitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamo isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo sa ato pa, sadaan kamo. Mga igsoon, mo kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Dinilan taman ko lang ihang kwan, Na, mga boy, binasa. kung pamalandungan nato na dito sa naagi nga pagbasa, sa tong pagbasa si Kristo nagpabilin sa langit, di ba? Sunod ato ipakita na po na nila nga naagi na sa Biblia. Og nagpadala siya og laing Mesiyas aron magwali pag-usap nga yutanon, magwali nga yutanon kasi nagwali nga langit nun. Kaya mamatay uban kaniya, mabaydan ang iyang mga sala nga gamay, mangari uban kaniya. Unya karon mo nang pangutana natuman dinhi nato. Tanawa. May iskutan na po tundaan nato nga vlog sa una katong silang sa Gimalel nga gidakop siya. Ayaw na katong Tangilo ko pa mga apostoles, yan si Gamaliel kumbaga ang nakiglaban siya. Yan itindog ang si Isaias na nitindog. Pasagdain na kay kung tawhano na nga mubo lang anak nga panahon. Mao po na ang atong mga selebrasyon, magbuhat ta og mga importanteng mga adlaw ug mubo lang nga selebrasyon. Kay matag adlaw ang mga tao preparasyon, muragod siya og kilat nga mobalik usa ka kawatan. So mag-prepare ta. Wala ta naging nagbuhat ta og laing simbahan nga diha ta magtapok og magbuhat tag importanteng mga adlaw aron magtapok ta. Dire ato man nang gibuhat. Nya ba karon? Moingon sila sa kuha. Ato man, di ba? No? Unsay pangutana dito, di ba? Yun siya. Tugani kami. Tako kayo na og tamparos boy kay kani nga akong gipangsulti na anas bala ang kasulatan. Mga tao dili dapig sa Ginoo, dili gid sila mo tuo. Tama gid. Buingon sila, buta ba day kami? Kung ingon sila nakakita, nga mang wala man sila nagbasa sa balaang kasulatan, nga ang tanan nga akong gisulti, naman na sa balaang kasulatan. Tungod lang sa ilang mga filosofiya. Kung nakakita, kung ingon mo nakakita, busa sadaan mo. Apare sa ko, naghukom ko. Kunya, ang akong mga bata, akong pamilya, giingnan ko din, nagpakaulaw, kunong ko sa akong kaliwat. Oy, tanawang akong mga bata, boy. Di ba? Nag-eskwela. Dito duan ako sila og maayong pamatasan nga mutagad sa labing ubos. Di ba? Nagadto ganita sa itong mga igsoong luman. Sila gani na ang hugot na ko nagsuporta karon kung naay sa lapi. Nya tapos atong tabangan ato mo adto ta dito mga tag. Mga na nga ang lisod boy kay ang mga tao nga nag-ingon nakakita man na sila. Nakadungog na sila ani. Pero nagpabuta-buta. Ano man? Nagod si Kristo sa labing ubos. Yung ngano may no magsige man tagbuhat og selebrasyon diin ta manulis. Di ba? Tama gid. Naam na sa balaang kasulatan. Nya kami wala pod makita sa binuhatan. Tama gid. Tama? Si Jesus nagtambal. Adunay masakiton nga giayo. Dini nagtambal ko daghan ang akong naayo boy. Nang sa mag-ingon may ubos ko. Asa naman to ako mga giayo? Igo lang sip-sip sa mga taong wala po diya nag-alagad, wala po yung mga agi, nituo nga ako, kulto daotan. Para na nga ron, pasagdain na, boy. Ano mga tao nag-ingon na, kulto, lahat. Dako man kain na. Pwede man ako nakasuhan. Tama, Kung sa tiyo, grabe na. Dako kain na. Abri ko din naara ko daplis kasada. Mo na yun. Sige, patuyang mo. Pag ingog daotan ko, patuyang mo kay ang Diyos nakakita na anak. Sila na may balo anak. Pamalandungan ang lila sa una, 15 ang naglabay na ako. Ako boy, patayin ako sa kalibutan nun. Nya kami ingon sila, nga kami ang tinuod, kami ang gitukod. Nya naaman na tanan sa balaang kasulatan. Sige na kong ingon, di ba sa YouTube na ko, sige na kong ingon nga, kanilang gyud akong biyaan, nga daghan kong mga negosyo sa una. Tungod kay gusto man kong mataas-taas pa ang kapanahonan. Kay dili man madungog ang atong pag-ampo kung aduna tay jutay nga sala. So nangita kog mga taong pinili gyud nga nahadlok sa Dios. Kakatong nakakita gyud nga wala nagpabuta-buta. Kumbaga nakita sa imong kasing-kasing ang gugma ni Kristo. Naluoy ka sa mga taong anaa sa ubos. Di ka hinon ikaw kanunay nagpakiluoy. Ug sige kag sulti nga basic ay mi mao ni among gibuhat unya pag-abot dito nanulis di kabiyaan di nimo. Warang balikan niyo nagbasa. Kung nakakita sila, nakadungog na siya
sa tingog sa anak sa tao. Anak sa tao, tao usab nga nagsakripisyo, tao usab nga giingag buang, tao usab nga giingag dautan. Nya ka nang nagsulti. Kinsa ko, nakailam sila nako. Usban ko pagpila sa akong kaugalingon na ako si Nuli. Kabalo na mo unsa ako apelyido. Kay pait kayo ang espiritu nga mangsuko boy. Pait kayo. Human ako pagantas. Kumbaga angson ako ba. Wala nga gi dawat na ko niyang tanan haron bagduhig ko kay binunyagan naman mo sa espiritu taon na gibunyagan mo sa bata pa po tinuli no sa bata no nya wala mo kabalo sa inyong mission di ba bisik ang simbahan hari pari pagka-propeta pagka-maampon ni surrender sa Dios dili no surrender sa tao nga nagpili niya ampon kay surrender ka nga ang kadlukan ninyo ang Dios sa tibok kasing-kasing gugunaw di ba. Tama gid. Surrender ba hadlok gyud ka sa Ginoo. Wala ka na hadlok sa imong agalon nga nagpabuta-buta. Ano man, ay kadluki ang makapatay sa imong lawas, kadluki ang makalaglag sa imong espiritu naam na sa balaang kasulatan. Nagid. Gi ay ko gamita nga mahimo mong halangdon, ay kamo paglingkod sa lingkuran na pinasidunggan, ay ko gamita. O tama, naam na sa balaang kasulatan. Ingon sila nakakita pod. Mo nang ingon sa Ginoo. Busa kang kamo, imingon mo naapod ninyo, nakakita mo. Busa sadaan mo. Kaya kung naani mo ang mga pulong na naagid sa balaang kasulatan, naaka sa otoridad ba? Amo na akong itong sa atong vlog na sa Espirituhan ng Gasa. Kamo naminaw ani please subscribe sa Espirituhan ng Gasa. Amo ang i-update ni ang gisulti ang gisugo sa espiritu nako. Kay matagabi matag-adlaw sige pagigsulti sa nako hapit tigid sa mo balik boy. Hapit na boy. Kay bisan basahon na ang katapusan sa kalibutan daghan ang mga katalagman musilaob na ni boy musilaob na ni sultian gid na ko tamo kanang nag-vision kanang naghatag og vision nga na tinuod na kanang niingon gipabalik tinuod na pero naay nagawali no pabuta-buta no Tama. pangulga ko no dili na hulga dili preparasyon atong naa sa atong karnero di ba no kung tinuod ka nga kare sa ubos ana no tinuod ka nga karnero nakabalo ka asa ang gangaan kay kung kawatan ka moagi kag lain nga dalan ambot ipasabot magbuhat kag laing dalan sa balaod sa Dios kay ang gamiton sa paghukom kanimang manaab sa balaang kasulatan bay sa to pa mulikay ka ba iliko-liko nimo ba parang maingon ka nga mao ni ang tinukod sa Dios kining simbahan daga nagaangkon bisa ang iglesia ni Kristanan nga naay mga pulpito boy tanan nga naay mga baylos tanan nakarehistro sa sikay na ako no sila autoridad sa gobyerno naa sila baylos naa sila pulpito referensya anya karon kay ako sinugo man ko sa espiritu wala man ni nagpasabot nga kung tinuod ang Katoliko ba Katoliko universal dili ko makigdebate dili mo nang naasal sulat sige patuyang mo pa sa inyong pagdinak sige patuyang mo di ba naa sa Biblia Nugget. Hala patambukan ninyo mga karnero sige kamo tama na inyong gisulti sige tama na inyong gisulti basta ako isulti gid ako ning kamatuoran parang akong labanan jud ang pari nga nagbunyag nako gibunyagan naman ko pero wala ko naduhigan sa espiritu karon ako man ang gisugo inoon mo ning problema hinuon nako kay ngano ang mga tao ning samot kadautan kaniya tuboy ning samot di ba ang pagbalik sa daotang espiritu kay naa naman sila tinuhuan naa naman sila pagtuo mo tong gipadlong ni Jesus di ba asa tong binasa biyain ninyo inyong pagtuo tama inyong naandan nga pagtulunan kani naglagot ko sa inyong mga kapistahan ug sa inyong kasaulugan asa na mabasa boy Nasulat ni Amos. Nasa Amos Old Testament. Ang sunod amo anang i-vlog ha kung ingon mo nagbuhat-buhat kog balaod nagbuhat-buhat kog naa sa balaang kasulatan nya kung ingon silang nakakita nganong wala man na nila nabasa ang pagbadlong sa Ginoo sa mga malakyas nganong wala man na nabasa Ilan na siguro na nabasa siguro ko kay ilaman ang gitun-an. Pero way namo sila siguro kanang na sila i-revise ba interest ilan ang interest dili nila nabasahon kay magbuhat na sila dalan nga ila para ma-shoot sila. Tinaw. Nagsulat usab si Pablo niini apan ay mga butang nga lisod sabton gituis kini sa taong walay alamag ug mabalhinon sa balaod sa masilang gibuhat sa balaang kasulatan. Kamo nakadungog ani kung nagbasa mo naa sa sulat ni Kaduhang sulat ni Pedro. kaduhang sulat ni Pedro.
No, ang pagpahinumdum nga mobalik siya. Nadia. Daghan ganing ingon dito ang katapusan sa dito mao ni bantayan ninyo ha. Murag time frame na niya ba. Kung daghan na gani mga tao magbugal-bugal kaninyo. Ang ilang mga kinagigaman silang kailibgon nga magbugal-bugal kaninyo, mag-ingon, matapos ang kalibutan wala pa man lagi nangamatay ang mga tama ang mga ginikan mo pagyapon ang mata sa kalibutan. Naman daghan naman na karon. Daghan na gyud. Nga ang kalibutan kano adto, gilaglag pinagi sa tubig o pinagi sa pulong sa Dios, pulong kaning balaan kasulatan kani. Nito mo bagong kalimutan haron laglagon sa kalayo o karon gipadala ang espiritu dinhi. Haron unang pakigusay naam nas balaan kasulatan. Pagitaon nako tong mga tao na madukon sa Dios. Ang nakaila kaniya, amo tong ingon niya. Ang sa binasa dito, di ba? Tuluy kami, no? Saan pagampo? Katong pag ganyan itong binasa, ang anak sa tao. Kung nakaila ka mo, na kini inyong nadungog karon. Kaya ako man isulti sa kamatuoran, wala man ko nagbuhat og balaod, wala man ko ingon tanawa ko daw nagbuhat-buhat o tanaw mga mini ang magtutulo, di ba? Magbuhat-buhat sila og mga istorya gawa sa balaang kasulatan. Mga tinutumong mo sugilan. Tinutumong sinigulan na man sa balaang kasulatan. Ako tinutumo ba ni ato boy? Tinutumo ba ni? Di ba nag-ayaw ko sa mga masakiton? Kamatuoran. Dangang gipusis sa una diri. Tama gid. Kamatuoran man na. Pero kung kaning ato ang kinamagod niyo mong balang espiritu ko lang kung na kami may nakasaksiyan na nga. Mao ni problema nila boy kay naa sila garbo. Mana duol ka mo. Unsa pari man ka o pastor mo ka duol kay magpandong gyud ko. Isulti gyud ako ni magpandong ko kay daghan matagsala sa una. Tama gid. Nga pagpandong nimo ay nabalik. Kamo mga anak mo tawad mo tawad mo sa ingini. Mao ra man na ako ang ginasulti. Na lang kung mingon sila nga sila pud naa kay nagbalik man pud sila. Kumbaga sila pud mingon pud nga gigamit pud sa balang espiritu. Magpakamantay siya, mubiya siya silang pagkatawhanon boy. Pero sa ko ako panindaan ko nila dinhi. Oy, dako kog negosyo sa una basig ang mga pari dinhi na. Tama? Tama gid. Kabalo naman sila. Kay luoy kay katiling ba na magasto diri sa ko Diri mo. Iya ka dito na ko sa aman, wala na sila nangita nako, wala sa Biblia. Nagit. Kay sa una kung naa ako sa kalibutan pangitaon jud ko nila. Ako man na isulti kay dili man sila ang akong agalon. Ang akong agalon ang Dios karon mulanog sa akong tingog mo nang akong kakulbaan boy. Ako kabalon ako boy. Kaya mga tao amahan, ako lang makiksulti nila, tawanon lang ko, magbot-bot lang ko, istorya, mag-joke-joke lang ko. Kay mao ni ilang kanang tapsingan lang ako sila. Ang lisod kay boy, kanang mapol na ko boy, mulanog akong tingog boy, inya magyaga-yaga siya boy. Mamatay ka boy, muso ko ang amahan. Kining ingon sa anak, ako may balon ka din na. Inya kay baluoy mo po ko nila. Yung magsakit sila, yung magsakit ako, dili magpatambal. Kaya nga naman, may nga man si Papa Jesus, sa layo na, sakita lang na, ay lapat siya, kay mubalik yun na sa kuha, kay na ako diri, na ako, minuli, di ba? Nga ako na po'y magantos. Tama? Tama gid. Kato si Job. So layon ba, kay kung wala kay sakit, wala man ka namati sa Diyos. Dito man ka nagmati sa nagpatambok nimo kay sayon ra manggod kay dito boy. Sayon ra manggod kay katong nagpabuta-buta, sayon ra kayo. Sayon ra kayo. Dili madlong. Okay, kung maghatag di ka mabadlungan. Kung hakog ka o mga bata ka dito, bisig-sige lang kag tik-tik sa simbahan basta naghatag ka nila o god ra ka. O nagwali dagan man silang nabuhat na maayo. Pero sila mismo dili mo gusto mosulod sa langit. Tama? Tama. Unya, so aran sa seremonyal. Yung naman dito, kung aduna kay sala, dili madungog imong pagampo. Nya karon ang ilang giingon, magbuhat dito seremonyas o kasalugan, pagduhig, piniglubong mag-ana. Sure ka to, maluwas. Kaya ako boy, nakita man ako na boy. Yung ano, inikamatay sa tao. Man, ipabadlong mong ganin ako itong mga anak na ako na kahiubos niya. Isulti ato. Dili na ko makita ninyo sa kuwan. Kay espirituhanan ako, gidawat na ako ang tanan, patayin ako sa kailibon, sa kalibutan. Muna isulti na ko. O kung iingon sila na ko, na nakakita po sila. Bosa, sadaan sila. Ano man, yatag imong ko galingon na to sa Diyos, iwali ang kamaturan. Dili kay ikaw noon ang ilang agalon. Ikaw ay noon nagbuhat og balaod. Tanawa ang simbahan. Kung lain ang amahan, pulihan ang podboy. Pulihan ang pod. Kung lain ang pod nga balaod. Bugay ko sa simbahan sa una. Bugay ko. Pure gud ang Katoliko. Maang Diyos.
Siya gyud ang amahan, wala na laing amahan boy, wala na. Mo ingon nga ni Kristo sa nakadaghan ni noon mo samot yung kadautan. Kay kung naay na pud lain yung amahan karon English lang na ninyo. Na yung amahan ninyo maoro pud to iyang balaod. Maoro man inyong Dios. Maoro man nagwali. Kaya panidi ang mga binata. Tanawa karon ang simbahan boy. Ako gining isulti ninyo. Nagahilak si Birheng Maria kay gigamit sila na yung mga langdon. O gigamit na po sa Santo Niño nga kapistahan pero tanaw mag-ending sa utsaka. Ang buti pasabot anak boy. Aba experience ni Jesus. Dili man ako yung panagboy kay depende man sa naglibuho anak. Makita nimo ang pagkabatan-o ni Kristo kung pakasamahon ay mong kiniya sa bata. Pares ako makadungog ani hait-hait ni. Nga dili mo suko nako. Di ba? Tama. Ano? Sure magid sila malangit. Pero ang dili musuko ang musuko nako ni boy mo ni sad-an pod man buta ba di kami. Oh, pare ano? Ikaw, wala ba di kay sala? Na. Maminaw ka sa kamatuoran. Na kay tao nga paminawon di kay ikaw kanunay pirmi paminawon. Nagpataas man ka. Mo na ingon sa ka nitupong ka sa Ginoo, niadto ka sa langit kay ikaw naman hinon ang giludan. Ikaw naman hinon nagbuhat og balaod. Ikaw naman gyud hinon ang gituhan. Di nagpakanaog ka sa Dios. Tama gid. Oh, di mo tong ingon sa buta ba di kami. Oh. Basta ka mo naminaw, nasayad ako kay daghang simbahan karon, daghang mga pastor, mga pari, kamo mga pastor nga nadlok sa Dios, padayon mo sa inyong gisulti pero ako lang isulti kaninyo. Ako makapaubos makahangyo gyud ko ninyo. Mo nang nakapandong ko kinsa akong napandongan nagsuroy ko didto. Karong buduo lang nako nga kinasingkasing ha. Kay kung magpandong ko dito nga pagkarog ingnon lang ang Dios mulaklag gyud labi nang magyaga-yaga nako labi na kang nakakita og hayag ubos dot sa akong kamot boy. Nausab ko kasama ni Papa Jesus, di ba? Nausab ko. Siya ra ba na milagro dili ako nang bot-bot og mga milagro. Wala ko ingon nga nagmilagro ni dito sa Cebu na sa Pransya nagmilagro ni wala ko nagsultian na kay ang magawa sa baba boy. Bakakon na. Nagbuhat nagpamilagro po na sila parang magbuhat sila o mga kapistahan, magbuhat sila selebrasyon nga diin sila manulis o biyaan ng mga tao dayon. Nakita naman ninyo, nakita na naaswala ang kasulatan. Gusto ko mahimo kung naamo di biya jud boy, biya jud. Ikyas. Kaya nga naman kinahanglan mo ikyas gyud ka na amnas Biblia. Na gid. Oh, kaya nga naman lain naman atong agalon. O kamo wala na pasabot ikyas mo silang balaod. Kan masimbat pasulod mo. Oh, kung naa kay pastor nga maingon ako magduhay ko to. Oh, welcome ko. Dili ko mangilog nila po. Dili ko mangilog og mga membro. Bisang ako dili ko mangilog og mga membro pero ang akong gigalibugan karon kinsa kaha ang modawat nako. Una na modawat nako pero puros pagpakarog ingnon boy. Tawhanon man to. Kay ang Dios mao gani say mag-celebrate ko di ba no na yung say mag Bible sharing ta no nya mula nung ko mapol ko nga para sa espiritu ang dili nako ganahan boy kanang mga tao di maminaw nako boy musuko gyud musuko si Kristo kay si Kristo siloso dili sa gusto nga mo ana di nga tawhanon lang dili pareha sa una sa tong naaging pagtulunan nga nangadji ta ni Birhen Maria ni sip-sip ta ni Birhen Maria di nangatulog di ubod sa likod di ba. Tama gid. Nag-Bible tang uban nagsugal sa likod. Sa mana? Yaga-yaga. Yaga-yaga gid. Naa man na dito. Ama yaga-yaga sa espiritu ay kapasidon mo rang dili ko boy. Bisig mag-prayer ko nga dahil nasa di ba magka-vibrate ko, magakurog ko. Manugpugan ako sa kay mulanog musuko gid sa mga tao. Ngano ni anak lang ka diha. Nga wala ka nahadlok kaniya. Musuko siya boy, musuko boy. Nya ako'y gamiton niya. Dili man mulanog nako mo sa tong binasa karon. Ya, na. Ay giayo sa masakitan. Na tuloy kami kinsa ka ng tawhana. Tama gid. Kay si Kristo dito sa langit. Siya ang Alpha ug Omega. Kay human naman siya. Sa libo ka tuig. Yung magpadala sa misa tao pod ubos pod. Giingag buang. Giingnan og daotan kulto. Pasagday na mga tawhana na boy. Kaya nga no? Umani lang sila sa kuha. Naka na magpaubos lagod, maminaw. O naana sa Espiritu Hanong Gasa. Palihog, subscribe mo sa Espiritu Hanong Gasa. Kanalagid akong ihangyo ninyo. Aron makasabot mo nga pag-abot sa panahon, magatubang mo na ako. Unya, ampol na gay ko makiksunti ninyo. Yaga-yagaan gini Espiritu. Kadloki gini ninyo ang Diyos. Sa pagkakaroon boy, ako boy nanudlo kasi kung lang akong itudo maglakaw-lakaw ra gani ko dito. Joke, mga komedya, di ba naaman ito si Pablo no? Nabuhat-buhat sila mga istorya lang para makawali lang yun. Tama gid. Ang gusto na ko ang tawag yung mudool na ko boy. Nya lagi ang mudool po na ako naghangak na, masakiton na, di na nagtuyok-tuyok.
Nga wala na kapanahon, di naman tumaminaw boy. Kamagid kay. Asa pa paminaw nimo kay ang paminaw ihamang kasakitan. Nya mingon nuhol sumpay pa ko. Wala gari kasumpay ng doktor nga libuan inyong gihatag dito. Wala gari kasumpay ng mga pari na dito kasigi ni subornuhan. Ato moduol sa mga pari o sa mga pastor dito. Di ba? Nga ako mag-antos ng mga sakit ko Ginoo sumpay ni nang mo mag kapoy kay ko makita ninyo kanang mga tao nga kalipatanon mayon ko anak kana ha yung sa mga pamilya tawagin ko niyo pagkampo ha kamo mga anak wa mo ni tawod sa inyong ginikanan ano kamo ginikanan sige mo mag-away good di ba ni imo Ginoo ayaw mo pag-unay imo man gitunglo di ba Tama gid. ano ka dadan niya sa ospital kay kung dili pud mo mga kabos diri di ba gyud mo makabos ano man kay ang tao diri wala man tay balaod boy na say magpatambal lagi wala ra gani no wan mo hatag o jeez o sa manan di ba anak mo ra na dili makabos no Dili gid. so dili sila makabulanan na naman di man sa magpaubos okay ra man din ni dito lang ta kay Noli pero kung magwali siya mag-Bible sa to mag na kada hapon na man sila di ta mo adto dito kay lang isang giingon dili ko magpatambal kay Noli kay base pasimbahon ta dito o sige patuyang mo asa inyo si mapatuyang mo basta isuti na ko ang kamaturan ano dili pa di ay mo mamatay Matay gid. Hindi ako maanin ako na sakit o mas maayo boy. Kay kapoy na kayo. Human ako boy, human na. Amo na nga, kapugong na ako sa espiritu. Human ako nila sa una. Giidoy din katong nitipon sa pagpuyo na magpasulod-sulod po, magpataas po na ako. Wala ko tanaw. Nitipon lang ko sa pundok. Mura kong panganod ba? Nag-anod-anod kung sa ilang mga kinaya. Nag-inom sila, patuyang mo diya. Tagaan pa na ako na sila ilim nun kung na ako'y kwarta. Kay di ba sa una sa pagpanudlod ni Papa Jesus ginainginan kung ganay siya dautan no buang nya. Mapo nang nitabo sa tuaron. Nya ang atong daang pagtulon-an wala man giingnan og kanang kwan. Mga pulo nga yung ana. Kumbaga daghan nagtuo sila sama pud sa pamaagi ni sa mga hari sa unang panahon sa Haring Herodes daghan na nagadatig niya na kay Jesus. Di kinsa may nagkalo boy. Kinsa may nagparong-parong. Kinsa may murag hari naglingkod. Mga pare. Kinsa may nagpatay ni Pablo. Kinsa may nagpatay ni St. Peter. Mga pare. Kinsa nagpatay ni Jesus. Gamit raman mo na ingon sa Ginoo, gigamit ninyo ang akong gibalaan. Ang mga taong gibalaan niyan sa unang labing obos, gigamit ang pangalan. Si Mama Mary. Panidigon ninyo ang nagkugos diha. Panidigon ninyo ang nagnaapo diha. Gawa sa tong buotan na. Namin pa panidag ang buotan. Wala ingon nga, panidilan ninyo. Ay lang, sunday lang binuhatan. Dahil lang dito, kung dili mo makaikyas, hatag mo. Di ba, naas Biblia? Hatag mo. Tama gid. Hatag mo. Pero kung may panahon mo, ikyas mo. Yes gid. Okay, sige, katintal, kay daghang mga balaod, daghang baydanan. Ya, sure gito, maluwas mo. Ya, ay lang wali po na, boy. Daig-daig naman po na, boy. Mo, nagipatambok nila ang mga karnero. Diba? May pinalabi ka mo sa inyong pagpanudlo, di ba no? Malakyas. Bagay dia blakes. Muna. Badlong sa mga pare. Ano to man din eh. Kumuta na pa siya kisang anak sa tao. Kabasa na sila ay. Kabasa na sila magpadala siya laing Mesiyas ay. Ang inang-una-una man budboy ang Mesiyas, good boy, hari. Dili ay. Dili. Si Kristo bakit nimo bang hari? Na, kita may tama yung mga isa tanawagod ang mga apostoles, nimo bang hari? Nya karon kisa magron iyang gihari. Mana isa diba ganiya na ingo okay sa inyo ang agalon dinhi. Dili mo sulti kay ang agalon ang una-una mo sa tawo agalon nimo imong giludan. Di ay. Ano ba ingon to sa asa ang labaw? Ang atiman o ang giatiman? Di ba isa? Natural gyud kato inyong giatiman. Yan ingon mo sa Kristo. Ano nagatiman man ko ninyo? Wala problema po kay ang pangalan sa agalon ang una-una sa kalibutan nun. Boss ka. Tama nga pare, tanaw mga nasi babaw. So ang pagkangit sa mga pare ang nasa taas mao to na si Kristo dito. Mare hierarchical balaod ni Pilato. Balaod sa gobernador. Mo sa inyo ka taga gobernador, di ba? Dalad og buta sige, tagay ninyo kanang tagay daw ninyo ang gobernador sa panagway pud sa inyong gi-idol be. Umingon kadto, moingon sa ako man tong amahan si Rene Boy sa una nga buutan sa una nga mayor sa una nya mo na imuha dito nya mangayo kag pundo dito sa gobernador nga mao man ni sa sir, mao ni sa di ba? Tagaan ka mo pabor sa gobernador, galahi namang pagadan dapat, di ba?
Naugod sa gobyerno, naugod sa gobyerno, dahil pangalan nimo nya magkuha ka dito unsay iyang nabutang siya sa ATM dito nga kwarta niya, ikaw magkuha, di ba? Pabalikon ka dito. Nga kinahanglan na pirma. Na-cons. Mo na ito nga, sulaydan yung hatag ang gobernador, tagaan ka mo, o halaran man yung punta og piyang manap. Sa to pa, magdala kag pangalan dito, parang makakuha kag unsa tong naa sa iyang pangalan dito. Tagaan pa mo pabor. Nya unsa gibuhat sa simbahan? Gamit ng rebulto. Oh, gamit ang rebulto. O gamit ang mga santos. Gamit yung gibalaan. Di ba siloso ang ginoo ko, no? Diyos, ang Diyos. Wala man nagana sila kabasa, pero maingon sila, nakakita sila. So, nagpabuta-buta sila. Siloso boy. Siloso. Kanya nga, dahil- Dili siya siloso sa tawhanon. Dili siya mamugos. Talikdan ka. Oh, ang yawa boy, dili na mamugos nimo. Ikaw mo'y namugos, pasulod sa yawa, pinagis imong garbo. Kanang musuko di ka, nakita nimo yawa diya. Wala. Boy, ang yawa boy, dili, lain og naong, gwapo pa kayo. Mulain na nagnaong siya kung makita nimo sa original. Kay tuwa na sa impierno. Tama gid. Mo na impostor. Tanawa gud karon ni ingon man si Kristo na ako sa labing ubos, tanawa gud mga naong sa mga labing ubos. Oh. Bagi bungis-ngis naman kay ning uban, grabe wa man kay pagkaon ng uban. Naman sa Biblia nga na ako sa labing mga gwapo na sa babatason, alaot magay kamo mga dato. Tama gid, tama. Yung sa mana, yung sila nakakita sila. O sige, yung sila nakakita, busak sadaan sila. Ano naman, o kinsa man ang nagpatas. Nakaguros po ni sila, no? Nakaguros, gikan sa bukid, no? Nasa Biblia, wala. Pero kung ilang pasingin lang ko lang mga pare ng mga Hudyo, kaya ang dang kasabutan nag-escort mga pare nasa mga Romano ron, bago naman asala sa mga pare ron. Ang mga Hudyo sa una, kaya mga Hudyo man napapatay ni Kristo. Asayon na, boy. Ako lang, panidi lang yung kinaiya. Dili ba ho di yung kinaiya? Sa kiniya niya. O, laglagon niya ang daang Israel, oy. Magbuhat sa bagong espirituanong kusog, bagong Israel. Namas Biblia. Una, nalipay ko pag-ayo. Sa masih dibisidon niya, Tadrino. Nalipay ko pag-ayo nga gisulayin ako sa Diyos. Tama? Tama gid. Nagpakanaog ang Diyos aron sulayan ta din, nalipay ko pag-ayo, nalipay ba ko ito nagsulay na ito din nagpatas-taas ako sa unang araw matuman ang kasulatan tulo katuing katabang sa simbahan ang katabang na ko sulayon sa kumayo ba sila manudo sulat ni Pablo kadto kay Timoteo, no, katabang sa simbahan una may magkatabang-katabang nako din tulo duha sila tulo nagbasa nya mayo ba sila manudlo unya wa man sila kaatas ka kasinatian. Manudlo sila sa tawhanon, magsige pa sulod niya wala day makataas ka sinatian og pabasahon sa Biblia di pod kahubad. Og tanaw pod ang kinaiya. Giakra man to nila, boy. Giakra to nila. Giak diri nga gamay nga ta simbahan sa to pa tulo ka tuig na giak mo pwede karon ang simbahan nato pagpatay ni Kristo, pagpatay sa mga apostoles, giak na nila ang pangalan na nila ingon kami ang sinugod kay nagdalaman ta ang unang Santo Papa kuno si Saint Peter, ang pangalan ni Saint Peter unya ang nagpuli panidigon ninyo mailang kay mo magdala sa history ni Saint Peter pero ang sunod nga Santo Papa nga gipuli kuno ni Saint Peter research niyo na amo tanan mga diha nga sa inyong naandan nga pagtulunan sa inyong pagtuo nga dili gid mo mohawa sa inyong naandan sige mo man naam sa Biblia ang mga tao dili gid gusto kay ngano man isabot kadautan nga ready naman ang tanan nga kayamanan ang ilang pagtuo ready naman tanan ang mga pulpito ang mga pilosopi mo nang kadaghan hinuon o kadaghan ang mga pare kadaghan ang mga pastor kadaghan ang simbahan pero tanawa karon ang mga tao ang mga bata gani karon wa na respeto sa ginikanan nakadaghan hinuon ang magsulti sa kamatuoran nagsambot hinuon kadautan ang kalibutan tama gid. taka na kay reliyon tanawa na bayin-bayin hinuon nag-away na hinuon ison batok ison tanawa karon sa kuha dinhi ang dili dapig nako og dito sa sige nilag sipsipan og dagdaygo na sila dito sila og inon ko daotan kung kinsa daotan kasi panidaan nila ang akong pamilya, panidaan ako akong mga bata, panidaan ako ang asawa, panidaan ko kamo din Kisay daotan. Nama man ang pag-usap ganang kulto. Yun sa kulto. Labaw pa na boy, giingnan kag giyawaan boy kanang kulto. Dautan mo na ilang pag-ubat sa kulto. Dautan man, pero ang kulto may hugot ng pagtuulan sa kabaluan na. Kung dautan ang imong binuhatan, panidaan mo siya. Kung dautan ka, nakabalo ka, kinsa yung amahan. Kung sige kagaladan, napakaon-kaon ka, nagamit ka sa gibalaan, unya ikaw mismo wala nagbuhat, ibigin kag dautan pugo, o rapist pugo, o killer pugo, ay nang kunin yung hukbi, kaya ako lang nagsuntis ka maturan. O ka na, dili na kulto. Kulto, bit. Kabalo siya, kinsa yung amahan. Ano man, ano mo sunod man ka dito, kanong nagsimba man ka dito, kanong gitahod man mo siya.
Nga siya gani mismo dili moadto sa langit. Tama? Tama gid. Sige sigwali nga kaning langit doon, sige buhat og seremonya, sige buhat mao ni ang simbahan boy, ang seremonyas, di ba? Ikasilagan ko ang seremonyas, di ba? Inyong kasaulugan, mga pista, sige buhat og mga activities, mga importanteng mga adlaw wala na sa Biblia. Na, Para lang yun kang makakon. Ako ni isulti na tanan boy, kay kana karon dako na nga tapi ko balik-balikan yung nagbasa pangalundong ninyo na. Yang pangayoan pod ang kaalam sa espiritu dili kaalam sa tawhanon, kay kung kaalam sa tawhanon boy mangita man kag pulpito nga lusot anak boy. Labi na kay gituuhan nga reliyon. Nga magpasigarbo ka nga ikaw ang sinugo ni Kristo. Uy, ang templo sa Dios duwa og tulo nga maghisgot sa balaang kasulatan kay ayon sibat ang iyang kasing-kasing. Pwede karon makapamalandong karon sila ug asa yung pagto makapamalandong dali ka mo ngari, di ba boy? Atong pandongan, gain ninyo ang sala. Yang pamalandongin niyo gamita inyong mata, iwag sa inyong lawas ayo gamita sa uban. Pero karon sa kuha, sila mag-ingon sa kuha, nga ako hinon pagidugon sa to pa, giyukman ko nila, di ba? Kay sila nakakita. No, magid. giyukman ko nila. Ako wala ko nag-isulti na akong kamaturan kay ngano gisulti gid ako sa espiritu boy, luoy kay mga tao boy, luoy kay boy, kay ang tuon lang tulisan unahan pa karon ni sigwali ang tuon lang tapukon ang mga tao niya biyaan niya magsakit, luoy kay nang mga surano, luoy kay nang nagtambal-tambal mga hilot nga pobre man gani kay nakuhaon pa sa mga tao kay magpatabang siya nga tuon nila to inop bad kulto na ay mong tuon na pa Dios na mo pa magani to nagtabang boy. Kanang naay mga gahom sa kalibutan noon, kanang naay mga orasyon, naay mga tambala na. Luoy magani kay na siya. Ano man, trawagon na, nga dato ba na sila? Pero maupay dali, duulan sa mga tao. Tama. Sila. Naglagot ako po kay ako man ang gisugo sa espiritu nga kinahanglan. Jod, isulti na ko ang kamaturan. Kaya kana sila dili mausulti kalibutan, honda man na ilaboy. Tama gid. Dili man sila magwali. Ako lawas og espiritu man akong hinusahon. Bahala na po na ang kanang mga kalibutan ho na ako nga niglabay na ako diya may usa ay patampal mo nuli pa to bahala na mo kay kung inyo kong hukman imbis labanan ta mo sige padayon mo sa inyo sip-sip dito dili mo wala mo na sige simba-simba sila dito boy sige strike po din ay magtuon ng mga orasyon ay magtuon ng mga kwat sige oy binuhatan. Nalok po sila dili kaslo na simbara po sila dito strike ko na po din sa Dios ako loy kasi Pader Darwin nagsulti abi ninyo boy katong nambal pud ka nang mangloy aboy ka nang manulay manghilot anak boy naigo po sila boy giigo ta sila maayo nga sige sila paghatag pagit sa mga pare kay madlok lagi sila kay ingon lagi yung pare nga bunyag modre kami kasal Kasi sila lagi daw balaan. Ba't na akong tinuod? Kawas katong maayong pare ha, wala ni nagpasabot nga kamo tanang pare akong gidamay wala. Kay luoy kay mga pare ron. Ay ano, katong naay mga gift of healing, mao na hinuoy na nga dato boy, biyaan kuhaan lang ang mga parokyano, biyaan ug dadon nila tanan. Luoy po itong mga pare nga buotan. Katong mga pare po yung nga tuwa sa bukid kay nagmisyon, ning tabang sa mga lumad, ning tabang sa mga tao, naglisod pang area. Sila pagani ang magasto sa mga tao. Ato yung tao mga pare nga, mga lokal nga pare, lokal man na boy. Kaya nga naman, nagpasidungog man na silang kaugalingon. Dito pong man na sa Diyos, nagpakanaog sa Diyos. Nagbuhat og pulpito. Kung maigo na siya sa balaang kasulatan, naa sila referensya. Naingon kong Ginoo ay namog debate. Dagang kay mga libro ito magdebate sa ludot-ludot ang mga libro, mahuman na inyo nagbasa na. Wala sila kabalo, nga namog debate, langay-langay lang na. Kaya dagang nagsulat ang mga libro. Takagin. Tapang anino na to, busa ka mo mga pare, kanala sige mong tapok, mga pagwapo og simbahan, di ba? Nag-ingon na dito, puno po nila ilang templo, gipagwapo po nila ilang templo, di ba? Naanas Biblia boy? Takagin. Napuno po nila mga yung gibalaan sa palibot. Nga ikaw, buhi niyo, patay man to. Ang yung gibalaan, patay man na. Di sa pagpila ka nagway ni Mama Mary, di pinapanagway ni Papa Jesus, yung palansang nana dito, ang wala ni buhi ninyo. Patay, tama? Patay man to, kinulit man to sa tao. Buhi as imong kasing-kasing, ang mo reflect sa imo ang kinaiya ni Kristo. Reflect nimo ang kinaiya ni Birheng Maria. Pero unsa may reflect sa kinaiya ni Birheng Maria boy? Kanang kugos. Nagkugos puro liba kira. Nga pala hubog, tama? Takagin. Di na pa Dios. Padis Diyos. Tanawa karon si Papa Jesus gisundog. Porti daghan ang mga tao, bilyon, porti lipaya pod. Nya asa pa dulong to?
Na iba naglunit dito po kaya ayaw sila. Istorya naman na, yes, tungkol siya pagtuwa, panahon man tungkol na ayaw siya. Pero tanawa, ihapa po ang nangamatay. Nga nagbalik ka karon o babalik karon o humana karon February na sunod o wala na to. Nagbuhat mo og kasaulugan, tama? Mga importanteng maadaw ron tapukon dito. Nya kung dili na O dito ka mamatay karon. man ay problema. Ano problema? Pag uli niyo sa malay, nag-away mo sa imong asawa o bana o ka mga anak o gahi mo ulo, man ay problema. Nahadlok ka sa imong lawas kung mamatay, pero wala ka nahadlok kung makalaglag sa imong espiritu. Bakit? So, mo dahil gidamtang gida ni Papa ni Kristo ang kanang kanang kasalugan og mga pista kay halimbawa kining Pasko adlaw sa pagpinasaluay pag hinatagay niya kung dili sa kaabot og Pasko mamatay na siya, dili sa ka pangipaselo o dili sa ka hatag. Boy, si Papa Jesus manggod matinumanon siya. Di man siya makalimot siyang kaugalingon nga sa una sa tawanon pa siya napasay gugma, napasay kasing-kasing nagsaad ka sa mga tao nga amahan ayaw sa mig putla ning sangaha ning parasa nga nahon ako ning abunuhan sa isa ka tuig. Nga isa ka tuig sama sa isa ka Libo ka to. oh, ya duha. Diyos man ana duha ka tuig. First billion sigal millennium. Yang abunuhan ba? Nakasaad man siya sa mga tao. Nya karon mingon sa mobalik ako dili kalinaw kung dili espada. Nga ang yaning gikalutan, yaning gipasilyuhan ni Daniel. Basahan niyo na ang katapusan sa kalibutan sa sulat ni Daniel. Kamo nagbasa din niya. Kamo mga pastor, kamo mga pare, ako agi nang hinahinayon na basahan niyo sa kasabutan. Gipasilyuhan na ni Daniel. Bosa Daniel, siluhi kini. Hugta gyud ninyo. Aron makita niya ang mga taong malahutayon. Makita niya ang mga taong makinadmanon. Makita kaniya ang mga karnero nga mangita kaniya mo nagkaroon ng atong binasa. Diba? Mag-ayo sa masakiton, mag-ayo po sa espirituhanon nga nalata na sa una sa pagpakarong ingnon. Sige panguros, mutuo sa man sa anak sa Espiritu Santo, pero wala nagabuhat patay. Kaya nagsige buhat og sala, nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas. Sig ampo matuman ang pagbuhat dinhi sa yuta min sa langit, ang panula na minaw sa pagbuhat ni Kristo. Pasayloa kami sa among mga salaingon sa pagpasaylo pero wala nakapasaylo. Gigamit ka ng mga pulonga nga gibalaan ni Kristo nga wala gibuhi kay didto pampuon sa mga patay nga kinulit sa tao. Tama gid. Dito ka paludhon. Kay katumpong imong gisultian sa sala, buhi man to, dili man pud mo angkon o dito ka paludhon. Sana pa Dios. Busak ikaw nga sultian sa mga salaingon nimo kay naaman nimo ang simbahan. Ino nimo, wala kay sala nako. Adto asa nimo kung nahiubos ka, di ba? Adto asa ninyo kung nahiubos ka. Adto asa pasaylo asa, di ba? Mo nay bahandi nimo kay nakapasaylo. Wa man kay sala. Oo, padre. Oo, no, wala sala. O sige wala kay sala. Mo na nung panahon na mo pasaylo ka sa nakasala niyo. Adto asa una mo balik na. Mao na ang naa sa Biblia. Di kay paludhon ka dito sa patay sa krus. Pang mga diyaon ka og amahan mo dili na bakak. Wala nimo gisultian ang giingon ni Kristo kadlok kini o Dios. Tumanon ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Unsa ang iyang pagbuot? Pagpaubos, pagpasaylo. Kung adunay nakigbingkil kay pasayloan siya kung sampalungon ang imong pikas-aping. Itaon ang pikas-aping. Tama gid. Diha na ka makita nga nahigugma sa kaaway kung naay nakig-away kanimo. Kung imo anak nga gaig ulo pasagda ina kay walay inahan nga makaluwas sa anak. Tumana lang bilang aman, balunga lang siya nga bilang kinikanan o dili maminaw sama sa kinaya sa bata, ayaw siyag dumti, ayaw siyag balikasa, ayaw siyag tungluha kay imo man po ng anak. Kung ikaw po anak, kung suko ka sa imong kinikanan kay sobra na kayo sa imo nga ayaw balikasa ang imong inahan, tumana lang, tawura lang siya kay dili ka makaluwas sa imong inahan o bana o asawa. Inanaon pagsulti mauna ang tuig sa espiritu boy. Di kay krusan ang imong agtang sana 6 gikan ka sa abog usag ka pa uli. Patay pa imong lawas, patay pa imong espiritu. Sip kisa man tayo imong Diyos, tanawa pod ang nagkoros, tanawa pod ang ilang aganon. Isa lang ang amahan,
Isa lang. Tama. Ano cross ato mo tong Dios. Kamo mo tayo nag Kisa may nagpatay ni Kristo. Asa man sige patay? Asa sige bitay? Sa cross. cross. Nya, nga mo magtataka ng cross. Tunglo man na. Gitonglo hinontong tawhana. Oh, bala na silang pulpito na manubag na sila. Ako ni sakit jud kay ni kay isulti gina ko sa espiritu. Kay kung dili na ko isulti boy kana maka-vibrate ko boy. Modahonog boy daghan kaayo ang mga imperno. Daghan kaayo nagtuos nga sila ang Diyos, sila ang tama. Maluoy kay ko boy. Usa ka mo nakadungog ani pagbasa mo sa balaang kasulatan, pahamuka lang ang inyong mga kasing-kasing ha. Kamo na ay mga agalon ha, pahamuka lang gid intaw ninyo. Kay gahi na karon ang akong sinutin. Gahi na. Mukha ko naman ka mo gahi. Dili man ka dagdaygon mo og gatas. Palihog lang kayo kay mudahonog kining kalibutan, mugira tungod sa garbo sa Dios, garbo sa tao. Tanawa boy. Inay nga imong iwali na nga pagpaubos nganong nagsige magsinipsipay tanaw mga nasod. Kumubuto na ang nuklear. Tanawa karon ang atong kalibutan. Ang mga espiritu nakigsulti ko sa espiritu nga gipabantayan sa mga lugar. Nakigsulti ko tungod lang ni Kristo dili sila mubuyag sa mga tao nga Kristiyano. Ano man kay na ikapanahonan giyatag pero abot sa panahon boy katong ni adto ko sa tong mga lumat sa tong bukid na dito. Og dili sila motuon ako kamoy adto dito. Tabangin ninyo ang labing ubos. Luoy kayo sila boy. Luoy. Ako galing lang sa kuha kay wala may tao nga muhatag nako. Una ako'y gitambalan 20, 50 taon saan ako na pagtigom kay dito man sila minumuhatag sa mga tao. Ipagwapo silang templo. Nga. Diri sa ko nakawali ko sa tinuod. Di ba? Dapat dito sa tinuod nga nagbuhat kay makadawat pa sila. Unsay may madawat nila ito dagdag. Kung dagdaygo na nga ka sa mga tao palakpakan na gani ka ang Diyos. Dili na mo pasalamat nimo Oh, o dai. nana sa Biblia. Tama. Sige, palakpakin ninyo na. Kaya maigo mo sa nag-ulog-ulog po ni sila. Boy, Tama gid. kung ingon sa ako boy, nga dautan ko. Nga, patuyang mo. Patulang yung wali. Patulang wali. Busa ka mo mga tao. Nga gipanaan lang mo. Sa sakramento, gipanaan lang mo. Sa iyong pagtuo. Dali mo din eh. Kaya, mangayo ko sa Ginoo para mapapasin yung mga sala. Kamo po mga daotang mga tao nga wala mo gidawat na sa inyong mga pagtuo kay dautan na mo. Taas pa mo kung paglaong. Nakilir mo sa taas pa mo paglaong. Mas maayo pa itong dakog sala boy. Mas dako ang ibayad. Kaysa mo anhi din ni ayaw mo anhi na ko diri nga nagtunga-tinga na mo. Ayaw mo anhi diri nga grabe na mo sakit na urot na iyong kwarta dito sa doktor. Ayaw mo anhi. Kaya unsaon pa man nato pagtabang sa nagkinahanglan. Tama gid. Anhi mo diri nga may panahon pa mong naminaw aptik pa mo. Kay ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kong galingong lawas. Kita ang nagbuhat og sakit boy. Kita. Muna yung ginutambali imong kaugalingong doktor. Ngano man hakog man ta sa kailibkon, hakog man ta sa kalibutan hon. Halos itong hapon ang tibok kalibutan. Wala tay pahuway magagingon niya ang dato dili magpuliki ni kagabi di ba? Wasa kabalo kwaon ang iyang kinabuhi. Busa nangita ko karon kinsa ka ang samang sa dato ni pareha ni Sakeo. Tama gid. Diri sa ko kay ako man ako nagsulti sa kamaturan. I'm sorry ha, kamo nakadungog ani. O sige, padayon na mo bad ko kulto. Sige anak, kay si Kristo mo po na sa giyawaan pud na siya. Kaya nga ang mga tao dapig man sa kalibutan. Dapig man silang kailibkon. Pero hoy, unong sa pamalandong sa stop, look and listen. Hunong sa imong libak o pagsultig kamaturan. Basa sa paminaw sa mo sa balaang kasulatan. Nga tanawa sa ang imong lawas. Isa lang kakagatos katuig. O pamalandong ipag-ayo ang imong basahon. Anak na sa sulat. Taghana sa mga Biblia. Nga nakaroon sa espiritu ng gasa. Boy, espiritu hanong pag-abota. Kung butagay ta sa espiritu, dili ra ba makita sa tong mata, di madungog na tong espiritu. Mo na nga, inikamatay na to. Muadto ta sa espiritu nga atong amahan. Tama?
Tama gid. Kung libakira ka, mahukmanon ka, sige kagyaw-yaw, dili po di ka hinimbahon, wa po di ka nagbasa sa kamatuoran, nagpasabot ka, nakabalo ka na, kinsa ng imong aman. Hoy, kuasa ang puling sa inyong mata. Una ka mo magkuha sa troso. Kuasa ang troso sa inyong mata, ay ka mo puling. Kani ako wala ko nagpasabot, nga daw na may sala. Ako lang isulti ang kamatuoran, kaya ang kamatuoran makatag ka na itong kagawasan. Kusa kung naamoy sala, padayon lang mo. Ug maayo mo, padayon lang mo. Ayaw mo pa ilabot sa uban. Ako lang isulti. Ngano lang po nahilabot ko sa nakawali ani. Tungod kay ako ang gisugo kanunay sa Dios. Ako nakadungog sa Espiritu. Nakakita gyud ko kung asa ang impyerno ug langit. Ako nang ipamatuod, wala man po ko gipatay kud ni Kristo. Wala man po ko gipatay ni Papa Jesus. Pait kay na akong papel boy. Pait kayo. Mas maya na sila kay mga guros lang. Sa kamo, kadlokin niyo ang Diyos. Ako madlokin ko sa Diyos. Wala na ako. Wala na ibili niya ang akong kinabuhi. Maunsa man na ako'y kinabuhi nga dili mamahin ako mga tao. Maunsa man akong giwali. Walay kabuluhan. Akong wali. Walay kabuluhan akong pagpanambal nga ang mga tao. Muli bakrapon na ako kumayo. Unsa man ko rin makuha na ko nila. Tagaan lang ko nila. Walay kabuluhan akong paghatag sa akong kamatayon. Nga mga tao, kanunay ipapatay ang pulong nga magawas akong mga baba. Ang Espiritu para sa kaluwasan. Buta sila. Kung mayroon sila, naapod nila. Basta, sadaan sila. Basahan ninyo. O tanawa yung kaugalingon. Ang inyong habang gibuhat, sibo ba si mga binawatan. Hukman na bata sa tong tinago. Ang baba boy, ang kawatan boy, dili ginamuang ko nga nangawat siya. Tama gid. Kay magpasigarbohon gina siya. Busa kwaan yung garbo. Ikaw boy, pasagday na ang mga tao, ang labay na. Di ka makita ng nikog masukawin. Amen. Kung sige siya, response, isulti lang. Isulti. Naas, espiritu anong basa. Tagailag verse na, basa lang mo. Pasayloa sila. Kay, Tama. dili ko na gusto mo tanaw. Dili ko na gusto mamatay. O padayon mo sa inyong agalon. Nga, ako lang tip ninyo, panidi. Ayabang sinulihan. Sibo ba siyang pinamatan. O na ako din ako yung sinulihan. Ani ako ninyo dili. Panidi ko ninyo. Portigin ako muna og panigarilyo ko Kaya ilang giununa nagpaginuginoo ko no ko kay mo usab man ko ingom sa Papa Jesus, anak magpakita nako diya sa imo. Papa Jesus anak dito sa ila magpakita nako. Isulti. Badlungan sila. Nga dili man ko gusto boy. Anang payat na kayo. Mana yung ko. Naay Ginoo nag-ingon ba ko Ginoo ko boy, di ba? Naginoo ko no nga manigarilyo. Paitay lang istorya no. Ginoo ba di ko? Gigamit naman ko sa espiritu. Tama? Espiritu anong pagkabuta. Buta ako kaniadto. Nya karon nakakita ko isugilo nako kaninyo. Ang kahayag nga gihatag sa Dios nako wala nako gitabunan og gantangan. Akong gipatong hinos to. Punal kanin espiritu anong gasa giwali nako ang tanan. Ang iyang mga tinago, gisulti nako puro sa ako puro isulti ninyo. Ang gusto ka nako, dapig ka nako. Tama? Ang dili gusto bantayan na boy, daghan jud ang mga tao nga dili dapig ka nako kay pait kaayo ang pagbiya. Kanang lamay sige kag pamalika sige lumot na kay dumtan pait ka na boy. Pasagday na kay kabalo na kana si kinsa iyang amahan. Gawam gyapon na sa Dios amahan. Nya laglagonon man na. Tama? Tama gid. Nasunugon man na niya kalay. Putlion. Nya paita. Impyerno boy. Padayon jud ko ani boy. Kaya sa aman, wala man ko gikuha sa Ginoo. Gimahal po na ako ang mga kaliwat mga kamo. Gimahal po na ako ang mga tao. Sige, pag mo kaya sige ta magbadlong na ano po nagtis. Kulto pa sa dahil na po Luoy po kayo na. Hindi ko mag-atubang na ko na. Gusto ko mag-atubang. Pero ako lang. Kung saan yung may tabo niya. Tama gid. Basta ka mo mga dawatan eh. Mas maayo pa gani itong taong dawatan boy. Kay naapay klaro nga mabago kay sa katong na kay agalon. Pahit kina agalon kay sige makagsip-sip sa mga agalon. Yung agalon di man pud mo anhi din Di mo tagaan ko panahon makigsulti ko. Tagaan ko katungod. Dagdaygon man ko sa duol niya pag-abot sa talikod doon ko. Nga ang agalon pud manghulga sa sulugon. Nasa yung hulga, mga sakramento, mga seremonyas. Dili mo bibulan, dili mo ana. O tama na? Yan kaluwasan man gikinahanglan sa tao kung mamatay. Kalawasan yan. Ba't lang? Sinuhulan mo na sila. Di man na mo anak kung walay suhol.
Ako, wala mo ko kinalagsuon. Yung hatag lang madagaya. Muna dako. Katoy nung dako ihatag nako. Mas dako pinuko katungod. Ako itong bantayan. Kaya nga naman, ini kamatay ato. So, giday-day, grabe day kong nuli. Dako lang kong gasto. Ko, apa itong bantayan. Kaya nakadako lang mahay. No? Sultihan ako siya sa iyong mga sala. Sultihan ako siya kay, sige, magsulti na ako ang espiritu. Tanawa karon ang nasa balaang kasulatan. Ay, bihira na kayo na boy, magsulti sa balaang kasulatan na ni. Bising ingon sila nga bright ko, bright pa mga kayo sila. Grade 1, section 10. Wala yung problema na ako. Pero sa tinuod boy, ang kaalam sa Diyos. Tupong sa langit. Dili siya, matos langit. Kaya ang espiritu man, di man kinahanglan magseminar ko. Di man kinahanglan manudlo kung patudlo pa ko. Kaya ang Diyos man, magtudlo ni mo sa espiritu. Tama gid. So dayan, nanggugo nila. Isa sa sinsya ka niyo, tugkat ang ginakong kalibutan din lalom din. Sus, kalayo man din si lalom eh. Ipakita na nako na eh. Ako, angso na kayo ko. Angso na kayo. Gila ka na nako nito na. May gusto po ko ang ako mga bata, mga tagamtam po silang gihaguan. Nag-eskwela sila, mga trabaho po. Pero ang mga tao, gahi ang mga ulo. Gahi. Ano yung magyamiid din noon kung magsultis bala ang kasulatan. Eh, kahit gini sila mga wala sa Biblia ba? Nagit. Gusto silang dili magbasa. Yan ang imarabang Ginoo ang gamiton sa paghukom ang balaang kasulatan nasa otoridad. Ang nagsulti diha ulay otoridad, ang naghatag otoridad kalibutan nun. Kung nasa sila otoridad, dili ta sila maingon ng kakita. Dili ta sila ingon nga kami ang simbahan, kami ang tinukod ni Kristo. Kaya nakakita man sila, kaya mga kuno na ang simbahan nila, sige, nakakita man mo, sadaan mo. Kaya tinukod ni Kristo nga simbahan, doon tulog, may isikutin ng mga kasing-kasing, ay namog debate. Tuhod. Oh, suga raman na boy, suga. Hindi ko mo pa akong suga. Mga pastor ka man, mga pare pa, ani mo diri, bandungan ko ka mo. Wala ba rin mong sala. Dili ko mo pandong sa espiritu, kay si Juan, nabunyag, pabunyag si Kristo. Karang pagbalik niya. Mga akong pait kay boy. Pait kay anak ko ni. Pero kung maingon siya ako magpandong ako ng pera, dili na ako sa ubos. Ang pandong ko kay papasan ako ilang sila ang sultian ako sila sa kamanturan. Nas bala ang kasulatan. Usayon ako sila sa mga tinago ni Kristo. Usayon ako sila silang pagkabuta. Pagkitaon ako sila dili sa mga mata, kundi dili silang kasing-kasing. Kaya kasagaran ng mga tao makakita sa gugma sa Diyos kung magugma sa iyong isikataw katong mamatay na. Dili ba? Pero sa buhi sa dili mo sulti. Pero sa kuha din dili sila mangita na ko kay buhi sa kay man silang sarili nga mas taas sila ug dako sila kay balo. Silang gisugo, bright pa sila nako. Di sila pero kung mamatay ko boy tanawa. Ay lubong ko niya. Ay na pag-imbitar ana. Kaya mga tao kahit ginagulo. Grabe na. Dako na kaya ko ang akong pag-antos nila. Magpakasal ko sa mga bata. Gusto ka mo mga tapot kung nagyubos o naglagot na ko. Anak pa ko, buhi pa ko. Makadungog pa ko sa inyo ang mga gisulti na ko. O pwede pa ko ninyo sudyaan. Sudyain ko ninyo kung ano na kayo sala. Ikumpara po ninyo ang iyong kaugalingon ka na ko. Ikumpara po din yung pamilya, yun sa pagdala. Ang iyong pamilya o akong pamilya. Kaya mas nilako karon akong pamilya boy. Kamu anak kanunay din mga agabi. Kamu mga tao nga mahadlokon sa Diyos. Kaya mao na ang akong gihangyo sa Ginoo. Nga pangituon ako ang iyang mga tao mga pinili. Na namamati pa niya. Na dili buta sa espirituhanon. Tama? Tama gid. Nas bala ang kasulatan. So kung buta mo sa espirituhanon dili gid mo makadungog. Nga ito nga nasulat ni San Juan, kung kalibatanhon sila, dili sila makadungog ini, dili makatugkad. Pero kung nakakita sila, espirituhanon sila, no? Sa adang Espiritu Santo. Sa adang Espiritu Santo. John 14. Pero kamo espirituhanon mo, dili mo buta sa espirituhanon. Makatugkad mo kay nagpuyuban ka ninyo. Ang anak sa tao sa nasa ubos. Sinapnay sa panganib. Dili alang doon. Dili mapahitason. Kung dili nagasulti sa kamatuoran. Anak ka lang tanan sa balaang kasulatan. Busa boy, gamitan ninyo ang balaang kasulatan. Nga buhi di ka ninyo. Ayaw nyo gamitan. Nga patay ka lang. Ug inyo lang tapusan.
sa inyong balaod mga kalibutan. Pangulga ka na boy. Paduong ka na. Amen. Gisulat na din na ang kalawasan. Karon ka mo marinaw. Amen. Apa na inang gibuhat. Ito is kini sa mga taong wala alamang. O mabalihinon, o malampasan sa balaod. Ang tanan na naa sa balaod kasulatan. Ang magdugang ni propesiya ni ining librawa. Dugangan ang mga katalangan. O nahitabo na. O ang espiritu ng pagabutan nahitabo na din ang ninyong napita. Kaya kung nakailak siya ka na ako, nakadungog na sa tingog. Tama. Ang magkuha. Kuhaan ang bahin sa balaang sudut, ang kahoy na gipadala sa balaang sudut. Nga sulat din balaang kasulatan. Ako, ako, ang kamaturan, ang anak sa tao, nga gipagita, ipapatay sa mga mapahitasan o karanasan. Gipatay ang ako mga palaw. Nagimala na ako din Apan dili sila gusto mo tanaw. Gusto sila musaksi. Apan nila saksiyon, katong patay, makinulit sa tao. Ako na buhay, pinaagi kaniya, o ganak kaniya, diha kaniya. Kung nakailaka mo, diha na ako kaninyo. Kung nituo ka mo, kanako. Salamat kaniya. Isulti ang kamaturan. Kamusap, anak ko mo. Aron mula nung kini sa tibok kalimutan. Ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo. Salamat sa Diyos. Salamat ko na. Yung mga Na, mensahe na Uy. nagagad sa balang kasulatan. I'm sorry ha, kamo mga tao ngayon nagpadidiyas ko. Sige, yaga-yaga lang. Padayon mo. Ay, kaitas-kitas akong kasing-kasing. Niingon ng kayo ko hinahinayon na napunta. Pero, wala na akong paintanan Dili man ako nakakuhan. Dili man nakakuhan. So, subscribe mo sa Espiritu ng Asa. Dili na ako para ka na tanan o para po sa itong kaluwasan. Amen. Salamat o may gabi ka na tanan.